Welcome sa Palamier Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama o mag-upload na sad ko sa Palamay Drama Compilation Part 165 o pasensya jud mga listeners karon rata naka-upload kay na busy jud ta atong niaging adlaw kay natay pang trabaho mga listeners o pasensya jud pag-usab o di na to dogayon magsata sa atong mga comments katong last nga gi-upload ito nga Part 164 para nasa tay pang intro vlog. Ang first comment na to si Oscar Abaydog. Salamat na sa upload idol. Bahalag si Juan basta naalang jud pala may idol. Wag kang tugnaw ani idol basta why skip idol. Daghan jud salamat sa imo Oscar Abaydog sa imong kanunay nga pagpaminaw. O karon ting-uwan man upload ka punta. Nindot kayo basta ting-uwan. Usbon ako Oscar Abaydog. Salamat jud sa imong pag-comment permi. Si Annalyn Bruni, salamat idol sa bakong upload nimo, malingaw na pud mi sa tanan drama nga Bisaya kini mao ang pinakalingaw paminawon. Padayon lang idol, naarami permi ka support. Salamat jud sa imong Ma'am Annalyn Bruni sa imong pag-comment. Ato na kay kong kalipayan na ma'am. Naadjud ka permi ka comment o ka paminaw sa ato ang gina-upload nga mga drama. Si Ma'am Del Sam 99, hi sir idol, maayong gabi, timing walay dinner sila amo, aniya malingaw na sad ko, tuloy-tuloy paminaw sa imong drama. Salamat always, God bless you and family. Salamat jud sa imong Ma'am Del Sam 99 sa imong kanunay nga pag-comment nga isa jud akong basihan sa atong pag-intro vlog. Kana mao jud nay makapadasig pud sa ako ma'am. O pasensya jud kayo, nga karon na ta naka-upload Ma'am Del Sam. Ay nag-busy jud ta sa atong trabaho. Mas muna ko Ma'am Del Sam 99, salamat kayo sa inyong kanunay nga pagsuporta. Si Jod Prustico, salamat idol sa new upload. Ana akong tito idol, wala ba daw lula nga daga diha kay iya na lang daginuton. Salamat Jod Prustico. Manawat nga makakita ang tito diha. Kaya ang comment ni Jod Prustico, idol wala ba kunoy maluoy sa akong tito diha kay kapoy na daw kinamot. Tulat lang Jod Prustico, sinaanan na makitaan sa imong lulo, imong tito da, no? Si Luel Balandra, tulog ka heart, salamat sa imo Luel Balandra, sa imong pag-comment. Si Rosemary Princess, nice drama sir, dagang salamat sa imo upload. Rosemary Princess, salamat kaayo. Si Barbie Casdi, ayos idol, dagang salamat Barbie Casdi. Si Hilda Asuncion, more drama pa idol. Dagang salamat Hilda Asuncion. Si Nalin Lapial, upload pa idol, more drama pa. Dagang salamat Nalin. Sila Arnie Vidal, birahe idol. Birahe daw, matod pa nila Arnie. Salamat Arnie. Si Clarice Pags, lingawa jud idol. Dagan kayo among katawa ni. Dagang salamat sa imo da Clarice Pags. Si Isel Kandi, nice drama. Dagan drama, salamat si Muara Isil Kandi. Si Mirna Urban, salamat sir, bingawon jud kay ko aning drama ha. Salamat si Ma'am Mirna Urban, to taon mo wala ka comment si Ma'am Mirna. Si Laila Sidad, kinira akong gipaabot nga drama idol. Salamat sa imo po Ma'am Laila. Si Mario Libre, more to upload pa idol, thank you, dagang salamat sa imo po diha Mario Libre. Si Crystal Leo, enjoy kaayo. Dagang salamat Crystal. Suset Palmiros, very fine sir, thank you. Dagang salamat si Modia, Ma'am Suset Palmiros. Si Arlene Berlin, salamat sa padayon upload idol. Huwat na pud mi sa sunod. Ug mao to mga listeners, tanan ka comment sa tuwa. Ug ato na sugan ato ang Palamay Drama Compilation Part 165. Ako si Karen. Ingon, gipanaliptan pati ka sa mga tao nga nidaot nimo. Pero dihang ako ang gidaot, nahimo kang bida sa mga chismosa. Mauni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mga girls, kinsay mo ba ninyo mga kalsta? Na, basta ingon anak na bayot, di ko muuban. How about you, LF? Basta pa Igat na yun, niya. maasahan ko ni mo ano Okay, ugma sa gabi, felicidad ha. Mga 7 p.m. ko out ka sa inyo. Motor lang to! Uy, sige bayat! Kadagang guys na kita
good bayot. Ay, moral ka na. Oy, noon so, mga party, berto yan. Birthday party. Sa Siracuse Ballroom. Noon so. Kung tingog na mo Wala kayo kayo na ha? Ako, oy. Ano ba dyan na? Masayaw kang ballroom mo. Laki kikaglihok. Ay. Aron, siya di mo ural pa. Nga ba yun ko? Ginanin ako, felicidad. Yanin ako. Akay. Ganyan, no? Hi, friend! Ay, good evening! Good evening! Ikaw na may bawa nga ma-enjoy kung misis, ha? Ayan, sa palabi ang swabe lang ang i-enjoy sa ballroom dancing. Aron, makabawas pa siya. Aron, makabawas na siya sa after my birthday. Ha? Sa? Aron, makabawas pa siya na ako after her birthday. Lagi hindi mo birthday. Yes, bro. Kuri bala, anak. Kabaos, oy. Lagi. Okay. Kabaos gyapon siya di mo. Okay. Enjoy mo sa misis, ha? Entertainer ko pa rin yung uban ko mga bisita dito. Enjoy, ha? Kanya, no? Yes. Fernando. Ano? Karoon pa ko kahibaw. Ay, ganyan na rin yung pangan bayot. Hindi abas di ka. Oy, felicidad to. Ikaw felicidad mo sang ka, di ba? Hindi ka lang sa atong tabli, ha? Ikaw di ba yung atong tabli niya? Drink wine. Di ka gandi, okay? Okay, Martiniano. Dapat ang gamay lugok din. Ay, wala ka yung kunin mo dahil. Sige, di ano ka, girl? Kada ko yung bayot eh. Mara magsikipon. Bayot kaayo kay dakang mga suka. Ay. Sorry, dance. Sorry, sir. Di ko makamauno sa'yo, ballroom. Tuduan di ka. Come on. Ano lang eh. Sig may chance ko nga magkakaspalan sa guest niya. Unsa? Nakik-out ni mo ang bana sa guest ni Bayot? Yes, Karen. Otora ning duha ha. Ay nagsultiing bayot. Uy, Fel, basi mamabtos ka ha? Amping lang kit ka, minyo ra pa siya. Ay, abi ni mo, Karen. Gusto siyang magkaanak, mi. Unsa? Ang buwan! Doon nagyoy money face. Ako yung magipadungog-dungog bayot. Hello? Money face day ka. Ngayon ko naman kang gatod og nice car sa DOM. Ayaw na lang tubayang atong mga silingan, Feli. Uy, sa sunod ay nagpahatod sa DOM. Adto lang kakutob sa eskina. Di man siya masukot. Kay kinahanglan yun kuno ko niyang ampingan kay nagsamak ko siyang anak. Ha? Mabdus ka, Feli? Oy, mga marites ng bayan. May chika ninyo ha? May chika ko ninyo. Sa barabayot, ay. Dili ba? Wala naman magawas-gawas si Feli? Bitaw, ngano di ay nasakit di Oy, oy. Kibaw mo? Bidhan ang kanahan. Bidhan? Kinsa may amahan? Oy, kinsa pa? Ang dirty old man yang uyak. Excuse me. Excuse lang ninyo ha, mga silingan ha. Sakto ka bayot? Ito si Feli. Pero sayop lang kay dili ang DOM mo'y tag-iya, kung dili iyang ex-boyfriend nga gikan sa abroad. Gikan sa abroad? Ooy! Uwe! di nga. Ngedongan tanong. Mahimo ba igo na mo sa pagpanghilabot sa kinabuhi sa kong amiga? Mahimo ba, ha? Pwede ba? Mga silingang mga marites, pwede? Thank you so much, Karen, ha? Nga gipanalipdan ko nimo sa mga marites. Di man ko gusto gud nga madaot ang imong image. Thank you, kaayo, Karen. May pang imong BFF nga si Philly. Kaya nanganak na. Kita ini, nus up pa man ta manganak ko eh. Hoy, kaya nagod nimong nisulti anak Richie. Makaanak lang ta kung makasal na ta. Uyab pa gani ta. Isa ta magunahon nag-anak, bi. Laaya eh. Sagdi lang gud kung wa pa ta makasal gud. Di pa ko ready. Ay, wati agin yung pagkauyab oy Karen. Kung bati ko, mangita kaglain ka nang ihatag din yang imong gipangayo, Richie. Magduha na kasi mana nga, wa na mamisita na ako si Richie, Feli. Ihatag na lang sad gud ang iyong gihangyo nimo. Total, kamo man gid ang magkadayon, di ba? Di pa ko ready nga magkapamilya, Fel. On and off ang akong trabaho, hasasad si Richie.
Maayo kay ikaw na na nakagbisita na ako, Rich. Love, tika. Gimingaw na ko ni mo, Karen. Richie, Sagbilang kung dili ni mo ihatag na ko nga kung gipangayo ni mo. Kung kita man yun. naluoy ko ni mo, Rich. Okay, sige, mag-date ta. O bisag asa ko ni mo dadon o bananti ka. Aron ka lang malipay. Thank you, Karen. Ayaw pa gina ko ka sa motel. Is ko ni mo. Thank you, Karen. Besh, truni ni kalat ka news. Ngausang niyo sa boy bayot. Nabdus ka. Nabdus? Oh, Di mag-quit. Kasi resultian na. ala no, si Pili, day. Unsa? Wa ko'y laing taong gisultihan nga nakuha na ni Richard. Batian ni mo, uy. Sa tanang tao nga chismosa ning atong dapit, ikaw pa na nabi nga mabdus ko nga dili mag-good. Pabida ni mo, no? Felicidad. May ni mo ang tapalungon, day. Nalimot ka sa diyang ipabudusan ka sa katong akong guest nga usa ka di OM, day. Si Karin man ang lipo di mo, niya karon mo siyang gidaot sa mga chismosa ning atong dapit. Di pa nalipdan pati ka sa mga tao nga nidaot di mo. pa. Pero dihang ako na ang gidaot, nahimo kang bida sa mga chismosa. Naunsa man taong ka, Feli? Sorry na, Kud. Nasayop lang ko sa pagsulti nila. Sorry? Nasayop lang ka? Ngano day, Feli? Mabdus magod ko, nga dili manggod. Hoy, si Dad. Ikaw ba si Dad ba? Kung ipadapi ka na mong karingot, tinuon ra yung nahitabo nga ang amahan sa mong anak atong DOM. Okay ra ka, day. Di ka malain, anak. Malain. Naaraman di ay na. Pero dili ko parihas ni mo nga dauton ti ka. Tungod kay amiga ta. Pero sugod ng adlaw, di na ko makik-amiga nimo. Oh, sakto ka, Karen. Never friend again ni mga klasiha sa amiga. Why buot? Why utang ka buboton? Nibaw ka ba si Dad, ha? Unsa ka samog sa pamilya sa DOM nga mo yamahan sa mong anak, ha? Permi lang maghubog si ma'am nga akong guest town sa ballroom kay sige lang silang away. Why oras nga di sila mag-away kay nahibaw naman si ma'am nga ano ka pamabdos di mo iyang ba nga tiguang. Okay ba ka nga may pamilya nga mabungkag tungod ni mo, ha? Felicidad? Ha? Bayot, Gord? husto na bayot. Husto na. Basta, di na ko makik-amiga o fake. Dili na yun. Dili na. Oh, bayak mo ka diya. Ilog ito to nga bigay inanoy. Kitan ko sa kibuhat ni Feli. Imbes ako ang biktima, sa hinuon or pag-victim-victim sa ang silingan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ibyang, ginaingon. Kani adto mo nga pasagda na lang o dili tulan aron dili makupot. Uy mo dako ang kakupot. Ang uso karon bahaws oy, ahonong dayon. Ining nahitaboson kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Milya, ito talaga niya kabukin mo kang Milya. Tataod sa alawa kay nagbuhat ko sa reply ni Ibyang. Thrilling na kay nilo kay murag sugto na ko yun ka jerjer na yun ko. Nanguyaw kang Ibyang? Oo, nanguyab boy. Ikaw, Di ana reply, lo. Usipong, ay ka nga po Just wait. Sa wait, ano nagbasa? Bastos magyapon ko ibisa gourds na kay. Wait ba, wait. Wait, di na, wait na ba ako? Wait ba, wait. Pabuto na lang ko niya, kung kanus ako niya sugton. Nyaon sa man, gisugutan ni mo si Milyo Ibyang. Mike, easy girl. Dugay-dugayon ako oy. Ako pa ikaw no, ako ding sugton si Milyo, uy. Hilom dakat oy. Hibaw ko oy. Nakagusto ka Milyo. Kinsa mang bayhana ang di makagusto niya nga taas, gwapo, dunay trabaho. Kung dili pa na nimo siya sugton, ako nang panguyaban, ha? Hilom dakat-kat oy. Dakyawan! Si Emilio? Ay, magkwintas kag buko ka ng tawa na Ibyang. Ay, kung siya may ban na taon. Nga naman pa? Kaliwat yung mga balay. Sa si Papa depende uy. Ay, sus! Kung ako'y masawa Milyo pa, di gyud na siya magmahay. Kay Sa? Kuya, wag ni mo Ibyang. Kuya gyud Milyo, mao gyud nay imong timan-an. O Ibyang, ako ginantimanan. So, uyab na ta?
Ha? Gisugutan nimo si Emilio, Ibiyang? Nga naman, kat-kat. Anugon, kami tatuda. Karon Milyo, inuman mo pa may nibiyang ha. Ano ako isulti ninyo ha. Hindi ka gaganahan sa kong anak do. Layat sa sisiling ka. Nga ibalik siya nga rin nga ba'y bunog do ha. Beda mo. Tala magbuwang mo. Basta dilanin mo dapatan akong anak. Sabot ka. Oo, di na may tabo na yun. Mas bahay Love na pa. ko si Biyang, di ba Biyang? Melyo. Mel. Uy, kat, naunsa mo ka? Ano, may baiid mong ka na. Ganahan ka tintalon ti ka, Mel. Saba, di ka to, kaslo namin ni Ibiyang, uy. Tintalo lang guta ka, good. Ugma pabitaw ang inyong kasal. Uy, Awa, ang tuti na-feel niya. mo nga akong dugan nga akong gipakit sa imong dugan. Uy, kat, ay pag binuang di akat Tintalan ti ka. Tintalan. May nang makatilaw ka na ako, Melyo, samtang wa pa ka maminyo. Takan, bihana. Uy, ayaw ba, pahawa ra gud ya. Padili-dili panghangol. Ningaw ra maning dapita ra. Ikaw gini mo ha, ikaw ba Di kanina? ba? Dali ra gud diri. Awan at intal ka. Ikaw ba? Tanan na, Melyo. Ganahan ko kay natintal ka. Nasib yang. Kat, tago. Mel. Mel na ba? Ibyang, yang. Nara ko yang. Melyo? Yang. Masa? Kisa to yung gitukmod? Ha? Melyo? Gitukmod? Wa ko gitukmod. Wa biyang oy. Wa. Nakasal na sila si Ibyang o si Melyo. Pero wag yun makatilaw na ko si Melyo. Sakti lang. Nga naman di ay kung magpakabit na lang kong Melyo. Okay ra. Mas dali tintalon ang lalaki nga minyo na. Pidak to fika eh. Malangay na sa pauli ini na. Melyo, uli na ka? Uy. Sakay na rin sa taxi nga akong gisakyan, Mel. Dali. Kat. Ibiyang. Wa pa mauli ang imong bana. Papa. May text ko gani ha. Traffic ko nung kaayo. Wa pa siya makasakay. Traffic. Ang gigutom na ka. Una na lang kaon pa. Niya naturong taod-taod sa Melyo. Mel, gigutom na ka? Oo lagi. Naguwa to sa Ibiyang na ko da kay magdungan mong panihapon. Timo-timo lang sa. Ha? Driver, ilahos mi sa biglang liko sa babog ng tapit. Yes, ma'am. Uy, manaog oy, amawa ni bayana oy. Manaog oy. Di ka mo timo-timo, ani, kani? Kanintot sa imong duha ka dugaan. Da, natintal kiti Camillo. Sa mga lalaki ang hindi matinta nga perti mga ugduwa sa imong duha ka dugan nga imong gipakita na ko dito sa taxi gud. Dali ra gud pi. Ay! Uy! Sa Away arsa-arsan nga diretso ni mo. Tinidughan na mo yung kain. Hindi panganday. Mangandoy mong ka na ko. Guwapo ka. Ano ba? Tasog. Isa. Ay, mutan na kay ni. Ay, anak. Kat. Sa mainit. Kat. Trapika eh. Grabe yung trapikan mo. Kaya alas 11 nagod kang naapot. Lain na ko si mong tuno ibyan. Nakakita ko nimo na naog sa taxi. Nisunod pagka naog si Kat-Kat. Ay, gipahits ra magug ko niya sa taxi niya, good? Di ay. Oo. Nindot nga pagka-hitch. Ha? Permihan ninyo, ha? Daan at kay sultihan ng kaliwat himabalay na Smilyo. Ayaw lang pagitang samok, biyang. Mas stress lang nga na, ha?
Pasagdila na imong bana. Palikiro magyud tao na imo nang tinuyuan nga nabahay ka ng anamana ka ng himabalay. Wa na'y usuron pasagdan pa. Ay sa. Basta maktuhan ako silang duha nga nagkuyog o. Di lang yun sila magmahay. Munggos pa dyan itong isda, imong panyudo, Riz? Sis ba, oy? Saba ka da, sis, oy? Sis? Sobraan ka kaslang. Wala di. Kanira gitawon ba yun? Munggos pa dyan itong isda, ka? Kuya, anong ba na may kayo gikaon ron? Ngano na ibaman ka? Ada, nakita mo na ako sindo si Kat-Kat. Nagsiri Kat-Katay. Ha? Nagdungan ng kaon sa restaurant. Kinat-Katay. Asang dapit tabayot? Sulti hidayon ko. Oy, may baro pang kamilyo, di na ka? Busog na ko, Kat. Dali na. Mag-awas na ta. Oo pa man ko mabusog, Mel. Oo ba? Di na kinahanglang magbusog pa kakat-kat. Oh! Di ba? Uy! Di na mabusog. Ay! Nang natakakakyaw kong suway. Tawas na. Kakas! Binto ako na Puwerteng ko baas ng mikat-kat na akong bulata. To siguro siya. Amiga mi okay ra ko. Nadapatan yun hinoon ako siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Aldong ginaingon. Bahala silang tanan nga mo BIBI na ako. Ang importante nga mahal ko ikaw. Mo ni nitubos akong kinabuhi nga dili na ko mahimo mahikalimtan. Ay, dera nga kumbayad sa isda, day. Salamat, ma'am. Salamat sa pakapin. Ay, sakto ra gyud ning usa ka kilog tunga nga isda ang akong napalit. Mantikaan ko ning usa ka kilo o niya ang tunga akong ununan. Nang galing. Uy. Nang kariyot lang. Si Aldong maning nanawag na ako. Oh, niya siya paingon ako eh. Dong? Nang may pangutanan ta ko nimo. Oy, unsa man na dong Aldong? Tinuod ba na nga uyab na sila si Ilma ug si Edwin? Aw, oo. Mubuhan na hapit na nagkauyab sila dong. Sa ato pa wa na gid paglaom nga magkauyab pa minang kay may uyab nam day siya. Ay, dong Aldong. Tawata na lang ang tanan dong nga wa gyud gusto nimong akong anak. Okay ra ba unta ko nga ikaw ang mauyab ni Ilma, pero wa may gusto nimong akong anak dong uy. Maong patya na lang ang maong gugma nga to niya. Kalimti na lang sa hingpit ang akong anak. Oh, nang daling. Ingon ana ang nahitabo, ma? Unak, kung ginaluing Aldong eh. Perti taon niyang guula pagkasayod nga uyab na mos Edwin. Milugmaw taon ng mga luha. Nga ipaon sa taman na. O man ko'y gusto niya. Ay, Og si Edwin, siyang akong gikog, mama. Mo nga gisugot ko dayon siya diyang nanguyab siya nako. unya asam de kang nagpaseksi ka man. Mag-date sad miro ni Edwin, ma. Schedule ro na mo. Ilma, mangutana ragod ko. Unsa man ka? Nahilabtan na kang Edwin, ha? Ang tinuod, ma, bisag kadaghan namin nag-date ni Edwin, pero wa pagi ko niya hilabti. Mo na hinungdan nga ni samot kadang akong gugma niya kay dili man siya mapahimos lanon. Mao ba? O kun mao, buutan deng bata, Mao nga, hala sige, siya na lang ang pamanaha, oy. Hagda siyag kasal kay husto ka na sa edad. Mao ka na, kalimti ka na silma, kay may uyab na siya. Kung ako pa ikaw, hagdori ko ka sa dura. Kay siya ang tinudig gugma mo. Papa sa di. Nga taon nga hagdon ko manug kasal na sa dura. Nga di man mi uyab. Labos tanan. Wa sa ko'y gusto anan niya eh. Pagpida sa di mo. Siya lagi pakasli. Eh gusto ka na siya ni mo. Di na mistil. Nahalang panguyaban ba ni mo. Klaro ka na gusto ni mo. Ditsuan ang hagad o kasal. Oh, pa. Motel? Motel ning gihunungan sa gisakintang taxi. Ang tinuod dahil, ma. Dugay na yun kung gusto nga. Mudani mo din sa hotel. Pero, madlo ko nga, masuko ka. Pero karon, manginaw taon ko nga,
Di ka masuko na, ha? Mahal di ka, Edwin. Busa, sige. Musugot ko sa gusto mong mahitabo. Karong kayo na. Salamat na nga. Musugot ka nga mo check-in tag-motel. Taxi driver. Darang plate, oh. Tara, day. Manaog na ta. Tanadong. Hindi lang kisulti na lamig dito. Albe. Haon na ni, babe. Sa Manila. Kakagday. Katura, karon wa na. Ingon sila sakit. Wa may sakit. Karon nga, imo na nakuha ang akong pagkababae. Pagkaslibakit ko, Aldong, ha? Di ta uyab. Ikaw mang namugos na ko nga muani ko sa inyo aron dunay may tabo na to. Pero, imo kong hilaptan. Sakit mong gagawin ako. Bisag din ako. Ay, nagdugong ako. Balik, kay tako man kayong imo. Aldong, makasli lang ko. Sige na ba? Pero sorry kayo. Si Ilma gyapon ang niya sa ko kasing-kasing. Si Ilma. Aldong? Gibuwagan kang Edwin? O, ma. Kadili ko na ko niya, mahal. Pero bala siya, uy. Di na sa ko niya. Sumangkawa ka nga, mag-uol nga iya kang gibuwagan? Wa, ma, uy. Ano ko taong mag-uul man ko. Sapagkat inuod lang. Human ko niya mahilapti. Nawa akong gugma niya. Gamay og mubo kay iya, ha? Elma? Nalibog naman siguro. Kaya padayon mga panguyab ni Alma nga. Hilabta naman tao na sa una ni uyab. Ay, bahala na lang pa oy. Mahal mo na ko siya good. Ug iya sad kong gisugot gabi. Baya, no, bibayon ko sa mga tao daw ni punit ka na salin sa naurot. Naunsa mga kaway. Ikaw rin ginunta. Ikaw rin niya ang sumsuman din sa mga tabi sa mga marites din eh. Bahala sila oy. Basta mahal ako si Ilma. Bahala kay. Ug mag-date na meron pa. Dad-on ako sa motel. Mo ba? Di na di si Edwin ang miagis ang kinabuhi eh? Ang tinuod, si Edwin Raoy. Ug di lang ko gusto nga imo kong hilaptan. Wasig sama niya, imo sad unya kong buwagan. Mahal ko ikaw. O bisan kinsa pang laking miagi nimo. Di na ko naigsapayan kay mahal ta kay ka. O kumanon sa nahitabo na itong duha. Pamayan ta dahin ka. Aldong. Kakit pa niyan yun. Muro manig wagi yung laki. Si Edwin nalagay labot, ana. Mo ba? Pero wa may sakit. Iman sila sakit kun pero wa may sakit. Yun sa nani mo kagilo. Akong bitilaan na murag ice cream. Lamiyaw eh. Pabuunan ako. Kala ko dako kataasan ng imo eh. Grabe ko na na. Naupugat raman tong Edwin si mo. May ka pa ko nung kutot ni. Tinood na eh. Yung di mahapong sa kupad. Agad sa imo ha. Maugit ka daka sa kang Edwin. Mau ba? Dali ba? Ato ni Albi. Lami na kayo. Hinaya lang nga kakit kaya. Hinayon lang kay. Agat mo na ni Agay. Agay. Kasakit ay. Ato kasi. Ay na siya. Masa pa dito kayo Agay. Kasakit na eh. Marag mo pa ang akong pantaw. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. O sila uro, ginaingon. Dili babag ang kakabos aron ka magpakasa sa imong pagkabana. Kugi lang, balag pobre. Basta makakaon ka tulosaw sa kaadlaw. Ayaw gyud kog tintala. Kontento na ko sa akong asawa. Morning na tubo sa akong kinabuhi. Dili na ko mahimong mahikalimtan. Ay, motor mo diha. Motor! Diara ang motor. Wapo ang driver. Humot pa gyud. Dire. Driver, sakay ko! Uy. Siya nasan? Ang niya. Ari gini siya pero misa kaila ko da. Iyay. Dali. Sakay na motor. Sorry ha nga, nadugay kong out sa kong trabaho.
Ganihara kang nagpaabot na ako, Lauro? Ha? Ha? Kukuan kining kanang kining Ngano eh, nganong nagkanga-kanga ka? Bitaw eh. Nalipay ko nga ikaw ani pagawas na ko sa kong itrabahoan. Mao ba? Pahatod ka, Ma'am Pauline? Si Ma'am, uy. Mamsa? Sige na, habal driver nga gwapo. Largan na. Okay. Ay, makapat ko ano. Sige, gunit lang dia, ha? Aron ka mahog. Sorry, nasaag. Ay. Apit yun. Kumusta ba yung bayana, eh? Kung magkapantay niya nga, kuya nga, kuwan ka sa trabaho. Ni Anata, Panday, sa gito nga ni mo? Pauline. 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 Bisag ang sa may mong ganahan. Ay, basta kay sang piton lang yun ko mo. Salamat ha, kadit ka manaog una ko. Sige, ma'am. Ma'am na ba rin? Alam, nasaag na. Sorry. Apit yun, apit. Apit na sa masaag. Unya, tagahatagan sa complete ha. Ha? Kuyag sa na ko diri sa amo. Ako ramang ko sa ron spy. Sud sa takadali. Sud? Ako rin bahala mo hatag ni mo kwarta. Tanan na. Uy. Asa man ta? Kanang imo trabaho, kung lito ko na to, dublihon nimo, kuhaan mo sa, mo na atong buhatan sa sud sa amo, Wag ko makasabot, ma'am. Pauline di ay. Sa lagi nga na nimo trabaho. Kuan? Kaya akong trabaho karon? Kani, kuan ni siya? Habal-habal. Habal-habal. Kuhaan usa. Kuhaan nang usa. Habal. Kana na. Habal. Mo na. Ano sa sud sa bahay na. Ay. Balat ka sa sud. Hindi. Ang sumuli ko ini ni. Wala. Iaslihan ang gate. Ay. Ang damay gate nga napuntahan nga. Nga na baya. Alam, pumili siya na akong dumi. Sorry ma'am, Pauline. Uy, umot man sa uli na ako. Aris ako ma'am. Nasa ko mama. Okay? Bahala ka niya. Alam, di makahatag sa i-plate dito si Pauline eh. Sa nilang kumakasa ko asawa. Bahala ko siya. Doon ay lalaki nga ni para ko sa unahan. Ay, ma'am, hindi mo sakit kung habal-habal. May adlaw, boss. Asa magkagustong magpahatod, boss? Padak, kagusto ka sa maong habal-habal driver? Ma, nadlok taon siya nga, madayon sa ato. Dahil akong giingnan nga, ako rang usa din hisbay. Ako mangi kumitsahan nga mag-ana-ana ni. Hala, uy. Ikaw na Pulino, hunong na kuno ano mong pagsigig komedya anang mga laki, bit, para na yung paghinanggaw anang mga laki. Ikaw ragyapoy alkansi, kay ang laki, di ka tinud-on, anak. Mauman bitaw, nga waon ako magbaton og uyab ron, ma. Tagam ko, uy, igor akong tilawan sa mga kanahang dagko. Nya. Kanton tas Lauro. Kay? Bati ko nga nakagusto ko niya. Uy. Yun na. Si Kauben. Nakakita ko makausa ka higayon, ana nga nagsakay siya sa habal-habal ni Lauro. Labas kaila sila. Mangutana ko, kung tinuod ba nga doon ay asawa ka to si Lauro? Ay, mauba ka, Ben? Minyo ka dito siya? Wapas to sa away. Ikaw wapas ka, pero kanang laki ko tilaw na. At least na initilo. Ikaw ba? Ang asawa ni Baylauro. Si Baylauro, kinakaturja ka na. Ikaw pagkano na sa? Oo, at least daghan. Abi ni mo gawin mo. Nakagusto ko atong Lauro. O kung nanguyab siya na ako gaw, ako na siyang sugton. Bahalag mahimo lang kung usa ka kabit. Go, Paulina! Ina siya, Kaupi. Nga makita mis taon-taon. Probida, no? Tuwa, aramas pikas baryo, no? Tuyo ko na kaya ako. Tuyo sila, eh. Tangi na siya, eh. Tungo na tong trabaho niya. Tangi ba? Nag-off na mo. Anha mo na siya yung standby sa habal-habalan driver din, ha? Kana si Baylauro. Ha?
Permi mo na siyang parking sa maghuwat mo na siyang pasahero niya. Unsa? Mabdos ka na, Lili Luisa? Ako dong, resulta sa doktor nga nag-check up na ako dito sa health center. Usa ka buwan kapi ng akong tiyan. Yes! Salamat! Papa lagi ko! Huwag ako mama na sad ko. Ayay, kini! Sige na, Antuon ako si Papa nako, paibaon ako siya. Doon na siya umaabot nga po. Ug day, ligo na yun day, ha? Kay inigbalik na ko day. Atong buhatan og kamot ang bata day. Masimkuwang pa na og sa kakamot ba? Sige, lakaw na. Adto as papa nimo kay maligo ko ug magpahumot kog maayo dong Lauro. Salamat. Kay may umaabot na yun kong apo. Karon nga nasayod ka na nga mabdos ng akong asawa pa. Di ka na gyud mo andar na ako ha nga mangitap kog laing babae nga makahatag na kog anak. Ay na lang nako. Ayaw itawon. Abi, guni nako dong kunang inutil na ka ba? Di ba ikay inutil di? Ang imong asawa ba? Kay kita god, wa man tay kaliwat nga. Dili makaanak manggid ta. Di ba? Pero ako pa, balag di makaanak si Luisa pa. Di gid ko magluob sa akong pagkabana oy. Bilibag na ako ni mo nako eh. Una ay nabiliban ko ni mo. Kay wa ni mo sunda ang akong gihimo. Ako na, daghan kay ko og kabit. Haslan. Ugtas ko itong inahan mo. Buhi pa to? Ugtas to. Unya karon naman to yung mga kabit. Gibogan naman ako tanan nila. Sabi. Kamagsa naman mo. Tuskig ning ako ang tao nga idara na ta. Pero kung itsahan ko kanang himungaan daw o batanon ba? Adang na himungaan na kanang batanon yun ba? Tuskig pa man ni dong. Asa kumuntahin ning dapita. Oy, yun na. Usa may taos gawas. Nay nang lilis gawas kinsa man na. Buto no. Muro ni anino ka. Say. Nanay. Gitawag man ka. Ay, Lauro! Uy, pulauro ko na. Wala na unsa man ni. Pulauro ko. Uy, nga ako ng amigo nga tuapuyos pikas baryo. Kaan pa ko nga familiar kay na kung dagway sige gli dili. Mo na pulauro mo ko. Bay bin man na. Bin kuan. Sa bin balasta. Oy Ben, bin balaba. Bin ko. Ben. Sa ito yun ni Umay. Mo ba? Imo din ang igagaw si Pauline bay? Ang gwapang nga suki na ako sa balaman. Paulina. Paulina na? Pauline ba yun nun? Lagi. Tahan na siya. Ano kuno kay pick up sa hero dito tungod sa trabahoan tao na mo? Ay. Ako kung trabahoan nila ba? Ako ko trabaho. Wala siya eh. Wala ko tambay dito eh. Di na ko gusto nga magkita pamiyadto niya bay kay mura mo to gusto siya nga magpa ana-ana na ako. Ay, Unsa tong nadunggan ako no? Unsa to? Ha? Dunay gusto nga mo pa ana-ana unsa ba tong? Kuan pa kinang Tilan sa demo. Ang papay. Interesado ka na unsa ba? Buaya hod sa lagi. Ano? Bida. Nimbro kas baungon. Bida. Mari sulti. Tinuod na ay. Ang wapa na ko igagaw si Paulina ba? Kanang pulin-pulin? Paulina di ay? Oo. Yamat ha? Birahe dayon no? Unsa biran? Oy, di ko sama ni mo pa no nga imo lang giuntoy si aning mama kaniadto. Kana ang batasan mo ang di ko gusto nga akong sundon. Ana dia. Unsa man dong Ben? Gwapa ginang igagaw nimo, ha? Unya batanon pa? Ha? Unsa man dong? Oh, lagi gwapa lagi nya batan-on ba yun? Lindo sa Daghan lang kay lalaki na kaagin oy. Wala blima dong, wala blima. Mura ba ganang kawayan ba ba nga butong dagko kay Ay, mga. basta ako dong, wag na blima na ako dong. Stilan, kakayan ako dong. Mura mo sabdi og bata, gidakon. Kuyo bay, tiguwang na kay. Sa tiguwang. Wa ka na ikabuga kay tikok ko na nimo ha. Inglay mo igagaw Ben. Nga di na ko gusto nga magkita pa eh. Aron malikaya na ko ang disgrasya. Ingna siya ana. Ako'y naloy ni Paulinda nga buot mo sa kayo taas akong motor ganiya. Apan akong gibalibaran eh. Sorry kayo Paulin. Apan maglikay na ligid ko nga makasa ako sa asawa. Guwapa ra basag ka kasi matintal ko. Ay kay ngitukar ra gyud nga akong pagka nga akong gahanap ko nga sa amo. Pahungawan ko tong akong asawa. Ini tukar sa kong gana.
timingan yung pagkunan ko dahil mo gipagawas niyo bagong ligo. Magpakitay ko. Ako nakaihi. Bibi, sinuto mi. Sinuto humot eh. Ipag, Dali na. Dali na talikod ay. Ayun lang. Talikod na. Kalamian ang Alis tayo ni. Paspasi, sige, paspasi. Igwan sa gamay, oy! Kana, magtang na kayo! Luyan ako. Gausan ako. Luyan ako. Manihon ay kapoy mo. Tagbaw na kayo ko ng akong asawa ang ikatagay sa kalipay, boss kama. Busa, wa na gyud ko mangandoy bakatilaw kog laing babae, oy! Wa na gyud! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Wilmo, ginaingon. Ayaw na lang pangitag samok. May asawa na ko, may tabo nga magpakasal pa kog lain. Mo ni nitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahikalimtan. Dara nga akong bayad ng daling nakapalit na ko og sabon nga humot og shampoo. Maligo na ko kay hapit na mo gabi. Mo bisiti para ba kung Miriam. Wilmo? Uy, Wilmo? Nanit! May hapon. Uy, may hapon sa di mo diya, Nanit. Tinood ba ang gisulti ni Mariam na ako nga mamisita ka ko nun niyarong gabi? Uday, may tagsugton ako ron sa imong amiga da. Basta sugton ko niya, pakaslan din ako siya ba? Wilmo, sa dili ka pa mahindayak upang uyap niya pa. Unya, magpakasal niya kung iya kang sugton. Maiisulti una ko nimo. Ha? Bahin ni Mariam. Unsa man na, ha? Ayaw lang pagsaba ni ko ano ha. Mariam ha. Bahin niya akong isulti nimo. Unsa man na gina? Ha? Wilmo, kanas Mariam ba? Doon na kalalaki ang miagi anak niya. Sa dihang miadto na siya mas batis yang iyaan, nakauyab na dito duha. Pulo siya nahilabtan ato. Usa? No, ako nalay maluoy nimo kung makaasawa kag salina lang sa uban. Ayaw, uy. Mo ipanguyab ang babae nga putli pa. Kanang, ikaw gyud mo makaunas babae nga imong pangasawan pa. Wilmo, ako Wilmo, dugay na ko nga nakagusto nimo og putli pa ko. Ako ang angay nimo dili si Maria. Diha ka na, kay maligo pa ko. Ha? Wilmo, kadiyot lang, oy. Magsulti pa gani ka, Wilmo. Ay, naina, oy. Tako gid kay siya gusto Mariam. Pero, mientras wa pa mo makauyab o makasal, magngita gid ko paagi nga kitang makauyab, Wilmo. Magngita gid ko paagi. Noong sa man tao na sinanit, oy, babae siyang buhat, unya mamugos maglaki. Ay, sago na siya. iya paging gidaot si Miriam pa. Miingon siya nga, si Miriam ko no, di na putli. Duhan na kuno kalalaki ang miagi niya dito sa Masbate. Dako ang posibilidad nga iya lang kini nga gidaot. Pero anak, mao na, kung pananggit, matinod ang gisulti ni Nanit. Nabulang na ka na si Miriam. Mga asawa pagyapon ka, ha? Kung magkauyab mi pa, niya masutan ako nga di na sa putli. Okay ra ko eh. Wa ko ilabot sa yung kagapon. Kung magkauyab mi, niya makasal mi, mo ni pag-aingnon nga. Unsa? Nga ako gyud ang gitagana sa Dios para niya nga mahimo niyang bana. Okay ra sada, okay ra. Kana nung imuha anak susbaya. Mura man sa nagbaktin kadak ang taon eh. Baktin nga way dunggan. Nasa Kuyaw na diya, kuyaw. Sige na po, kapit na mo gabi, mangandam na ko. Kaya excited na kayo kung magkatubang ni Miriam. Salamat, Dewi, ma. Kaya gisugot ko nimo, day. Ang tinuod mo, nagagusto man sa kunimo. Pero di lang ko gusto nga sugdon kay dayon kay basig makaingon ka nga humo kay kog ilong. Day, mamay na unya ko nimo ha. Aron mo pakasal ta.
Kunsa? Yes. Mo pagali pagsukot ako nimo mamay ka dayon, magpakasal dayon ta. Ha, ikaw cute ay. Gusto lang ko nga maangkon ta dayon ka sa ingpit. Basig ba ilog ka paslain? Dili. Di na mahitabo nga mailog ko sa lain. Kay ikaw ang akong gihigugma. Ikaw ug wa nay lain. Mao ba? Gipamayan na day ka ni Wilmo? Oo, unya sa sunod buwan ang among kasal. Swerte ka, Miriam. Kay ikaw gyud ang makapamana sa lalaki nga akong nagustuhan. Parehas magutang nga nakagusto niya. Ako lang ang kiswerte. O, day, imbitado ka unya sa among kasal, ha? Dili ko mo tambong sa inyong kasal. Dili, Miriam. Day na net. Duwata na lang guday nga dili ikaw ang pakaslan ni Wilmo good. Total, sa imong amiga raman sad napunta si Wilmo nga mao ako. Tuyuan yun na ako ang pagtambong sa inyong kasal? Nga magdugo ang akong kasing-kasing nga magtan-aw nga mupasok ka? No. Dili ko mo tambong sa inyong kasal. Dili, Miriam. Yad, sultan na Ramon, yad, sa malimtan mo sa Wilmo. Kasluno naman to siya. Wala na kayo paglaon, gauyab ni mo, Yads. Feeling ako, Yads. Piling ha, piling ha. Dili yun ako malimtan sa Wilmo. Magpabilin yun nga. Siya ang niya sa kuntukan. Buya. Siyang ako makita kanunay. Wala, no, piyo nga yung mata, dahi para di ka kita. Sa ibuti mo pasabot, palayo ka rin sa atong dapit ron. Malimtan mo, swell mo, og silso, ha? Bida. Magpalayo ko. Mauna akong buhaton. Kumanan niya silang kasal. Excuse me, May Yads. buhaton ko sa dili pa ko hingpit na magpalayo din niining dapita. Oh, nga no, sabay no, naraan mo buhaton, Yads, ha? Udsa? Mo na gisulti niya? Ha? Dido? Ayo lagi, bay. Porbida. Human ko no sa inyong kasal ni Maria, may buhaton ko no siyang dili pa siya mobiya sa itong dapit. Patyon ka niya, do. Ha? Kalimtan ka singpit. Ay, sagdi na siya eh. Sanunsa na niya soda ng utok ng bihana. Sanunsa, bitaw. Swerte na lang kayo na siya. Nga dili ko barako. Pwede rabigi kayo na ako na siyang pahimuslan. Niya pagkauman, likayan. Ha, porbida, no? Ay lang yun ang buhata, do. Ayan nga rin gigigiw nga, maipit ka diya, do. Gimo ng buhata, may muslan mo diya. Maipit ka, maipit. Maog yun. Sa sunod simana mo nang among kasal. Ah. Kasal lagi na mo ni Miriam. Kung naginikit. Salamat ko. Ipaabot kiti mo nga salta. Hindi mo hilaptan. Pagod kay love kay tika. Ako na gidi. Ingon na bito si Nanit nga. Naanaan ako noon eh. Huwag ka kalalaki. Simba ko. Iyan lang kong gidaot ni mo, Elmo. Malagi. Lamian ang tilapan ng ako. Yes. Upuan ako ako ang kay di naging marka. Elmo, grabe yung kadako kataasan ng imo. Basit na ikuha na. Nausa. Hinayot na ako. Kini. Iyay. Alay, iyay. Okay. Kita. Kwantahon ko kay paano na tika. Kaya na yakay. Kaya na. Miriam. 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 Hindi na ka mo. Nanit, ikaw mo guning mialis akong agyanan. Mubiya na ko ining dapita, Wilmo. Apan sa dili pa ko mubiya. Muhangyo ko ni mo. Ha? Oo, sama na. Please. Ang kunang akong pagkapabahay sa dili pa ko mubiya. Uy. Tutuki ko. Nipis ka akong gisulob nga sinina. Huwag ka ba maipog nga nagtanaw na ako? Bisan pag magkubo kas tanan nimo sapot sa kuwa tubangan. Di ko mo hilabot nimo. Kaya ako'y gusto nimo bisan kamay. Ha? Oh, di ay. Press kini. Uy, nausap ka. Hubuon ko ning tanan akong sinina. Hubuon ko na nimo. Ngano ka? Imo pagigigisi. Nako anang kamay nga payag sa ibabaw. Og ang kunang ako pagkababay. Dili mo ka ni kanabuhaton. Musinggit ko. Og ipalutaw na ko nga imong gigisi ng akong sinina og imong gihubo kay buot ko nimong lugoson. Usa? Unsa man? Uy,
Musinggit ko ron. Sige ka. O sige, buhatan na. Makatugot magkaka. Nga mapriso ko, nga way na musa. Ha? Kung tinuod kang nagmahal og nigugman ako, limtin ako. Ay napaghimog kagubot. Ang tinuod nga nagmahal, kalipay niya nga makita nga malipayo ng binuhat nga iyang gimahal, nanit. Ug kalipay ko nga dili ka na magsamok pa nako. Diya ka na. Mabiya na lang yun ko ining dapita. Aron hingpit ko na ikaw makalimtan mo. Magpalayo na lang yun ko din eh. Nagpasalamat na lang ko. Huwa, buhatan ni nanit ang iyang gibahad na ko. Iyang gitalikdan ako siya sa mamingaw nga agianan niya kong giatngan. O misamot akong kalipay, diyang pit na gid siya nga nagpalayo sa among dapit. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ringo, ginaingon, unongi ang imong pamilya, ayaw imong barkada. E sa kalipay ra na sila naa, sa kasakit o kalisod, di na sila makatabang sa imuha. Muning nahitubos akong kinabuhi nga, di na ko mahimong may kalimtan. Tama mawali. Pinya na sini, kay nangaw pa. Sige, sayaw si Clint o Brian, no? Ay sige nila kay nahupog na sila. Pura na lang tana. Ay, okay, sige. Angit lang ko nila, sini. Bye! Bay Brian, Bay Clint, muna lang niya kay magkipauli na si Zini. Okay, ano, bay Kunggo. Tudora, bilami pa kayo siyaw, bay Sige, Kunggo. sige, sayang lang mo niya. Sama ka! Buang mangga! Mas magmangga! Tunog si mama ni mo si Beklet, ha? Hoy! Ikaw ha, buhap! Tumba ka laging buhala ka! Ano man eh. Ringo, napriso ka man. Naluim kong nagtanaw sa mga barkada pa nga. Nalungtig sumbagay ko. Motong, gitabangan ako sila eh. Yan mo ikaw may gidakop sa mga pulis. Nanagam nila si Bay Clint o si Bay Brian. May gani kay gipasaylo ka atong inyong gikulata sa diskuhan ug nakagawas na ka sa prisuhan, Ringo. Mo lagi, taka ni Bay Clint o Bay Brian eh. Nanagan man pag-abot sa mga pulis. Ayaw na sige uban-uban nila, mga bad influence man na sila. Abay, Rigostar. Doon na live bat sa Pikas Barangay. Mo ba? Oo. Nga ito na ba eh. Karubi, nindot sayaw pa sa live na. Kamo lang, Bay Clint, Bay Brian. Ano? Paas lang sa ko, kasabaan niya kung Zini. Jesus, tuo ka sa imong iya, boy, nusa. Di pa na ni mo sawa, matuo na kaniya, sa mga. Paas lang sa lagi ko, Bay. Paas lang sa ko, kaya nitagam na ko na ako rin na preso niya kamong duha. Wa, kay nanagan mong duha. Alaya! Mura magdili na mo barkada ba Ringo? Saba ka? Bitaw, bye. Mura dili magas Ringo Star? Bye. Ikaw ba? Ikaw, Paul Bacante po ka. Oo. Maor mo na ibuhi lang. O ba lang na mo ba rin, ha? Promise me. Kantahan promise me. Maor mo na yung itong ipaundang ta. Oy. Di na naman hitabo ang nahitabo dito sa diskuhan. Unsa ka. Dito kararan, pa dito kararan. Lakas kayo nga, nanay. Action po ka pala kayo nila kung sa isunod nga may tabo. May nang makasibatay ko. Among nasadya ko ano nila, ha? Ringo, nakabalita na kanilang Clint o Brian? Ha? Wa pa man. Ay, nakakita na po grambol gabi eh. Usa? Daan palagiligid ko. Ringo, matod sa kong mama o papa o gaslo na kuno, dili na angay nga magsuroy-suroy. Wa na bitaw kung magsuroy-suroy, Zin. Ayaw padaan nilang Brian o Clint ha, kung mangimbitar ni mo glaag og inom. Unahang imong pamilya, kay ka ng mga barkada, may lang nas kalipay. Pero sa kalisod o kasakit, di gina makatabang sa imuha. O Mama Zini. Mama karon. Aslo na dahil mo Sydney Bergo. Aslo, di ba? O Bay Clint,
Haslo na mi. Ano, forbida, no? Wala ba yung mo imitar na si Brian? O kung makalugar Sikat, mo ba nga. may problema na kayo. Famous mo yun, unsa. Ay, wala gini problema. Makalugar mo ba? Adto tas bahay. Kuman sa mong kasal sa simbahan. Mag-ilista ko sa akong wedding gown kay pertik yung inita sa akong lawas. Hat manggug ka, Zin. Parehas tag duwa. Unyagahat, nagduha. Ang ka maghuba ng imong tuxedo diha. Hubu'i ko. Ha? Unsa? Ikay hubas ako tuxedo, Zin. Sige na. Okay. Ang ka na ba? Nung, nidutag Hansan lawas sa mga asawa. Ringo, unsa ni? Uy. Mo ni nakapaat ni mo to ba? Ay, imong doon ang gitandog diya na tagot. I love Kalam you. I love you too, Zin. Ringo. Ringo. Ayaw ang tagpawang tagikag na yung gabi na, Zin. Kalam niya yung lawas ka niyo. Kalam niya niyo. Sige. Nagpaubos mo ka. Ay, gikog. Ay, kalam niya. Sige. Puti ang lubot, Ringo. Ringo, puti kay kang lubot. Ibus mo. Tabi niya, tabi. Ako siya, Ako siya, Dutan na tinahon ko. Ano yun? Tanawa sa lubot, Ringo. Puti kay sa. Kaki ay paglubot. Lami ang Zini bay. Zini ginami bay. Alam niya kasi nita. Umay nagpababaw. Gulitin ako, Brad. Gulitin ako, Brad. Presidente ka. Sorry. Gusto ka gubat. Gubat! Ringo. Nakapati ka kanina. Saan sa man? Mulag doon ay nangatawan sa pikas kwarto. Usa! Lambi ada yung sinit sa naon ko. Mana gisulo bay. Baikland. Ha? Nindo tatanawon ko wala bay gisulo ba? Lagi. Ako magkakoy ko na isulok. Luya ko. Sunis na doon. Klaro, di ba? Luya ko eh. Luya, gini lamay. Mida, ikaw ba pasidlitan sa mo? Naunsa mo ka eh. Abot mo sa kong naong taas ang sirit itong imo eh. Naunsa mo ka. Ang ipislit man. Sorry na. Unsa ka no? Atong ingon si Baringo nga mag-forsam ta? Unsa man? Kita upat? Dili, kitang lima kapoy. Sisulay ka. Brian eh. Matod lang ilang tabangan og da. Sinis paliton nga beer ug soft drinks. Day, tuok sa labi. Imka tong tulo eh. Uy, iko ninyo! Uy, ito ka eh. Sino yung mga gitabangan ng bitan nila ni Kumbaya? Nga naman ka? Bay! Banala! Sini! Ringo, may ganyan ka! Usa na doon sa motel! Usa! Angol ka ba rin ko eh? Siya! Angol kita yung spray mo. Unsap na di mo kasugot. Buang mo ha? Ako ng asawa Zini? Insulto mo na ako, ha? Ano ba? Para ganahan lang ning tilaw si mong sawa. Sino mo tilaw? Gangol ba ni mo? Angol. Hangyo lang ko ha? Hangyo lang mo, bisag unsa. Ay lang tilawin akong asawa, ha? Ha? Sobra na kayo mo na! Init! Ringo! Mumiahan ni mo! Ha? Gidakop ko, ug na preso. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Charmel. Ginaingon, lain ko kung ako'y makagustog makrush laki. E kung asa siya, pasit ko. Apan pait lang kaayo, magsige tawag pa chancing. Unya siya, mura lang kuha. E lagi, may pagtanaw na to. Wa kining nahitabo sa kinapuhin at mahimo. Hikalimtan. Nailog ni Rondo na bola! Lagi dribble ni Rondo ng bola, day! Oh, niliap! Okay ni! Wow! Hala! Yay! Hala, no! Hala. Bola na sa kontra, day!
Hala, gigo ko ni Ronron ang nag-dribble sa bola. Hala, gisikapan. Hala, Ronron! Ako na sa naroon ng bola. I-dribble niya ang bola. Milasot sa dagan nga nag-ali. Bingos! Sika na lang nabili niya. Wala! Segundo na lang! Wala dyan na lang. Lalo na nag-counting na lang, Ron. Gamay na lang kayong oras. Kasi lang! Congrats, Ron! Ikaw ang nibanap no para makadaog mo. Salamat. Ay di lang ako ang nakainguloy sa mga kadaugan. Kami yung tanan. Ron, congrats! Ay, salamat day, Charmel. Hala, uy, abi mo Ron. Samot kid ang love ni Charmel nimo kay sikat kay kasi niyang team. Badiha, uy, day pa lang, uy, ikaw yun. Tinuod bitaw. Ay, pataka og sulti di ay nga. Love ko ni Charmel. Palang. Naibaya sa Hildo sa atbang ay. Dako ba yan na sa gusto ni Charmel? La, Hildo? Unsa? Oh, si Hildo. Di ko na niya, uy. Ugin ko'y gusto anak niya, bisag gamay. Uy, Ron, karon saan sunod yung duwa di ay? Sa sunod adlaw unta. Ha? Nganong unta man, Ron? Nanangid na ko sa among labaw, sa among team ba nga. Di ko makaduwa. Kay di ko pa-absent nun sa akong trabaho. Basin sa final ko makaduwa. Kana akong makasud ang among team sa final round. Ay, uy, kabati sa uy. Kung wa kasi sunod nga duwa sa inyong team, Ron, di na lang sa kumutan-aw, uy. Oh, Charmel. Udsa. Birthday man ko na ron sa mama ni Hildo. Ug to ako na ron si Ronron sa ila. Maong, akong atuon si Palang. Akong ingnon nga mga tumi sa ilang Hildo. Ay, matambog mag-birthday nga wa mo imbetara. Pasangi lang gud na mga birthday ang among atuon. Pero ang tinuod, gusto lang gid ko nga magpaduol ni Ronron, ma. Naku, gusto man gid ko anak niya, uy. Ay, Charmel, pastilan ba yan ang kinaaya mo, oy? Mura naman noon og gidod homong imong kaugalingon anang ron. Kuyaw kung sakyan ka niya, gipakita mong gusto niya. Panguyaban ka, bisag wasay gusto niya mo. Og mahitabo, anak, no? Mahimo kang inahan apan dili asawa. Ma? Bahala na gipabati kong bati nga po ni mama, uy. Ngamura og ako'y nag-una-una ni Ronron. Tinuod man sad nga nagagusto ko niya, pi. O gusto ko yun siya nga makita sa tanang higayon. Moadto tas ilang Hildo kay birthday siyang mama? Uday, pero ang tinuod, nang nibitarbi ito na ako sildo ganiha. Pagkautugod. Pero si Ronron kit ang gusto niya mo makita, no? Dili ang pakal si mga tuo, no? Good. Gusto na ko makita si Ronron. Gimingaw niyot ko niya, day. Hay, ako pa ikaw, day, no? Ikaw na lang kay manguyab ng Ronron. Aron magkarelasyon kit mong diha. Day pala. Iknat ba yung kilay dayo niya? Porting iknata ay. Ipaubos na. Kumidya na, oy. Bitaw do'y tinuod sad ba? Hain kay maayog one time man ni mo ng usa. Ikay diga si mong gibati nga to niya. Di ko, uy. Tinood nga dako ko gusto ni Ronron. Pero, di po ko manguyab niya, day. Uy, kauwaw po na ng buhaton, Pakit-on ko lang siya sa dako na kung gusto niya. Aron sigid ang manguyab na ako, day pa lang. Ha, sige na hala. Mamang ka ha. Kadali kay mag-ilis ako ha. Muadto ta silang Hildo. Malipay to si Hildo nga muadto sad ka. Kay dako kay naggusto ni mo Hildo day Charmel. Si Hildo ang nakagusto pag ayo ni mo, oy. Salamat ha, Charmel. Niya gyud. Nalipay gyud ko. Niya ka day. Ikaw ang gipaabot ko. Ngamuan he. Bitaw day, Charmel, sa wa ka pa moabot no? Ikaw unod sa among panagsulti day. Ron, abi ni mo no. Mianhi ko kay naaman ka. Ganahan mo ko nga makakita mo. Buena, sige. Biyaan ta mong duha. Di karon makalugar, magkasulti gid mong duha sa amigo. Imong amiga nga si Palang ay. Ato, mo'y una nga, may distansya. Sige ha. Biyaan ta mong duha din ha. Ay, time out eh. Ha? Ayaw pagbiya. Kamu nalang pagsulti ni Hildo. Kay maulit na lang ko. Ug salamat sa pag-imbitar, Hildo, ha. Maulit na lang ko. Inigabot ako sa bahay. Sultihan ako sa mama. Ngawat na lang na kong tayag sa kong amo. Ngadto na ko nga iasin sa kumpanyas Manila. Nagpalayo na lang ko din, he.
aron malimtan ako siya. Ang pagpalayo na yun niya ang pagtusulbad aron imot ko niya sa hingpit. Taxi driver, lugar lang das iskina. Aw, ikaw, agad na pagkunin mo, nak. Kung gusto ka nga adto ka maasa sa Manila, aw, ang imong pagpuot mo ay matuman. Magpalayo na lang ko din himaoy. Aron malimtan ako sa ron. Kana. Mao kiday maayo mong buhaton. Tungod kay naghingapi, nagdebate mong gugma niya. Samang higayon. Magpasalamat ko ni Ronron. Ili sa mapahimuslanon nga lalaki. Huwag yun niya tubayi ang kibayi mo nga to niya. O niya, nakanosa ka Bulargas, Manila. Sanad adlaw, ma. Kansa? Agaw, ang iyo taon sildo ba, misita ko no siya ni mo karwe Gusto ko no siya nga, isulti ni mo. Di pa kahingpit nga, baga ko nung nila. Gaw tayo. Ako ba ikaw, gano? Imo na sugto sildo Butang sabihan na siya kan. Dagang mga babae din sa nakagustuhan na niya. Pero, besan usa. Huwag yun siya ipanguyaban ang mga babae na kagusto niya. Kay, ikaw. Ikaw ang gusto niyang higugmaon. Pagtarong gaw, uy. Ma. Maon na anak. Dako kog oyon kung kana si Hildo ang mahimo mong hinigugma. O maoy imong mabana. Busa kung ako pa'y ikaw. Di na lang kamudayog larga og manak. O karong gabi inig pamisit ang Hildo. Sugta ha. Makaton ka na sa paghigugma niya kay buutan man siya. Ma. Salamat day, Charmel. Igisugot ko nimo. Hildo, ikaw sayod nga sa ng ako kikugma. Ang panang tinuod. Dakong supag sa akong bat nga. Noon sa day. Mapalayo ko ining atong dapit. Pero di na lang kumadayon og larga ugma. Og manginaot ko. Nga makaton ko sa pagmahal og ikugma ni mo, Hildo. Mahal ko kay ikaw, Charmel. Ug abi mo, daghan na ba ko napang kwarta? Maminyo lang ta day. Gusto naman ta sa idaday. Magminyo lang ta, Charmel. Minyo? Magminyo ta? Hindi ka day. Nag-asawa ta. Agay. Mian na. Ay, kilok si mo pungat. Hindi ko. Ay, kalong mian na. Alibi. Pangilan na to ni kung galing yung musik. Anak. Pangilan na to. Agay ang hala mo. Kini. Agay! Agay mo! Agay! Malandag ko is kay kasakit. Agay lang po yun. Huwag ko magmahay nga kasal ko sa lalaki nga sa sinugdanan mo ako'y gusto. Ay human sa mong kasal, nakatunra masagkos paghigman niya. Og nalimtan ko na sa hipit ang lalaki nga mo'y nagustuhan. Ginsad manguyab na ako. Nalimtan ko na siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Og mga ito, mga kasunod sa ato ang Parliament Drama Compilation Part 165. Og akong pasalamatan tanang nag-comment sa ako og atong gibasa karon sa atong Part 165. Salamat jud sa inyo sa inyong pag-comment nga isa atong nabasa karon. Sa dili pa nato tapuson, ato day shout out tanang nag-comment sa ato shout out nako si Oscar Abaydog. Shout out nimo diha sa Karkar Cebu. Si Annalyn Bruni, shout out po nako si Ma'am Del Sam 99. Si Jude Plastico og sa imong tito, shout out nimo diha. Si Luel Balandra, shout out po nako. Shout out po nako si Rosemary Princess, Barbie Casdi, si Hilda Asuncion, Nalin Labial, si Laarni Vidal, Clarice Pags, Isil Kandi, si Ma'am Mirna Orban, shout out mo di ma'am. Si Laila Sidan, si Mario Libre, si Cristalio, si Susit Palmero, shout out mo di ma'am Susit. Si Arlene Berlin. Kung mga itong kasaners, tanan ka-comment sa ito, atong gishout out, o salamat jud kayo sa inyong pag-comment nga atong nabasa karon sa atong pag-vlog sa atong part 165. O atang-atangin na po ang atong sunod mga kasaners. Uspo na ko mga kasaners, salamat jud kayo sa iyong kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta. Salamat jud kayo.